Tungkol kanilang tanan. Matod pa ang pagsabot sa mga sampingay na kinahanglan o kasing-kasing na ukap sa Diyos ng pagpalayan. Sa ingon, andam ining muhaag sa hubad sa pulong at sa kuha, bisan pa man sa pagsupak sa o mga kalistan. Dagan kaayo nato na usahay dili nato masabtan ang mga sampingay ni Kristo. O dili kalikayan na lain-lain ang interpretasyon. Tungod kay pag-agad kini sa kaabli sa atong tagsa ng mga kasing-kasing. Sa ato Ebanghelyo karon, adunay tulo ang klase nga kasing-kasing nga gipasabot ni Kristo. Ato lang pilion kung unsang pasiha sa atong kasing-kasing ang naa nato karon. Una, naday kasing-kasing nga patuon. Sa ito pa, tinuod ko na mo nakating ang kasing-kasing, batong ang kasing-kasing. Pero ang pamutana, kung sa may makapahimo sa usa ka tao at iyang kasing-kasing mahimo daw sama sa bato. Deo sa karakter nga kung nabasahan ninyo siya, nga ang kasing-kasing sa tao mahimo daw susama sa usa ka bato kung kana ang tawhana sa takhan kayo mga kasilatian niya na dili maayo, dili siya kalipdo. Kung balikon, ang atong kasing-kasing mahimo daw sama sa usa ka bato kung kita adunay mga kasilatian nga hangtod karon dili ta kalipdo. Dili ra ba kalikayan nga ang mga usa ka nato na ay mga kasilatian nga dili maayo. Sama pananglitan, gitraidor ka, gipasakitan kang istorya, gikulata o gibunog ka. Unya kung kanimo mga kasilatian na mo magpuyo sa katasatan sa kasing-kasing, musirado na siya. Ilabi na kung ang pagdumot, kaligod-god o kasuko mo'y mupuli sa katasatan sa mga kasing-kasing. Muna ang tulong sa Diyos, maglisod o pinitrate. Ilabi na kung naantay gidungtan karon. Unya mo'y si Kristo, pasayloa ang mga tao na nakahimo nimong mga sala. Yang sakon man naron, sirado man, tungod kay wak man nato iligdong ang mga kasinatian na dili maayo. Muna, na kung patuon galing ang ato kasatag sa mga kasing-kasing karon, ang resulta, walay kalipay. Di kita mamalipayo, di ba ba ni kalibutana, kung ang ato kasing-kasing daw sama sa usa ka bato. Tungod kay na ay makapumot, kaligod-god, kasila o kasuko, na dili yun nato malindol. Muna ang pulong sa Diyos, dili yun makapinigay. Ikaduhang klase sa kasing-kasing na ipakita sa Ebanghelyo karon, na may kasing-kasing nga sampiniton. Adunay sa karakter mayon siya kung asa galing ang imong bahandi, tuwa usab ang imong kasing-kasing. Pananglitan, prayer meeting ta, kaya ron makadugog pupunta pagbalik sa pulong sa Diyos. Ingon dayon ka, hindi sa lang umuapil, kay sayang ang halin sa hinitahan. Ang mga kalibutanon na mga butang, maoy mulumos sa pulong sa Diyos. Kung maoy naghari sa tagsa na kasing-kasing karong panahon na, mga kalibutanon butang na yun, muna'y mulumos. Usahay mo ikon ang Diyos ka nato, pinaagi siya ang pulo nga panghatag mo. Oy, usahay kay naatay mga tindahan kay lahiman, gusto matang mukitagdag ko, ato pa rin patasan ng pinansya. Kung usahay galing, sa ganong domingo, pumatas at tagsa ka mga trabahoan, kay inagin, mag-insawat ang matubig. Nakalimta na nato, pag-una ang pulong sa Diyos. O kinindapin na mo resulta kini, nga aduna na kalipay, apan lumalabay. Kung ang sunod sa tagsa ka mga kasing-kasing karon, maurang yun ang mga kalibutan ng mga butang. Ikatulong klase sa kasing-kasing, mao ang maayo ang kasing-kasing. Despite sa dili maayo kasing-hatian sa tao, nagpagpili ihapong ampli ang iyang kasing-kasing para sa pulong sa Ginoo o gihubad niya pinaagi sa mga buhat. Kini
Kung maayo ka kasing-kasing, hindi kinabot ipasabot, na wala kay mga kasinatian na hindi maayo. Daghan po ka nakasukapon ini. Pero kung magpabilin gali ang imong kasing-kasing na outli o bukas, alang sa pulong sa Diyos, kung imo kinipakita niya sa imong mga buhat, imong kasing-kasing maayo. O mo resulta kini sa higpit nga kalimay. Naan karon, unsa man ka klase nga kasing-kasing na batuon, sampiniton, o maayo ang kasing-kasing. Sa atong ng pagpamauli, atong pangutano ng atong kasatan sa kabalingon, nagmamugahon ba ang pulong sa Diyos diha sa mga kasatan sa mga kinabuhi? O unsa man ang nahimong babag sa paglambo sa pulong sa Diyos diha sa imong kinabuhi? Palihog manindog